Sudungang atong dakbayan nang inahanglan ug tabang. Nagbaguod sa kadaghan, sa kalisod nga gisaguban. Unta di na nato ni pasagdan, walay di masulbad kung tanan, magkahius lang sa pagpagkamana. Alang sa usag-usa, kita ragyud ang atong kaluwasan. Kayang gahom anaa sa katawan, Kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inulungay, kinsa pa man di ay ang magdayon, taragi hapon ba'y kinsa pa man di ay. aduna tay ikong usog nga di mabuntog, di mapukan. Antay-anta gihapon nga mag-abot mo, taliwala sa kalistanan. Bawion ta panginabuhi nga napagaan, balikon ta ang kaninatagang taman, nakaaswagan di atong dakbayan. Maong giyawhang ang tanan, Taragyud ang atong kaluwasan, kay ang gahom anaa sa katawan, kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inulungay, kinsa pa man di ay ang magdayon, taragi hapon ba'y gamay pa nga pag-atong dasig ba'y gamay pa nga pag-sakripisyo. ikaw ang kitang tanan. Sa atong paglaom, subuan kita ragyud ang atong kaluwasan. Kay ang gahom anaa sa katawan, Kinsa pa man di ay magtinabangay, kinsa pa man di ay mag-inulungay, kinsa pa man di ay magdagong kita ragi hapon ba'y kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inulungay, kinsa pa man di ay. Oy makapugot sa atong paglaom, subo bangon subo
August 5, 2020, Wednesday, Dedikasyon sa Basilika ni Santa Maria. Mass intentions for 6:30 a.m. Petitions: complete healing and speedy recovery of Father George Militante, SDB, Father Felix Forlan, Sister Gina Fernando, Sister Cora Haka, Jacinta Patalinghug, Jose Protasio Lee Gaco, Frances Cynthia, Walter Dejos, Ramon Castro, Arnold Piner, Marcelino Tejano, John Carlson, Mary Rose Endrina, Angela, Roy Malasarte, and family, Marianette Cabrera, Capaducia Cala, Mayan Katakura. Visa extension of Bruce Lee, Graciel Senisa, Lawrence Lee, Flora May Bibilio, and Amor Lee. For continued blessings, good health, safety, protection, guidance, enlightenment of Richie Ann Alburo Concon Tejano. Enlightenment and wisdom of Pil Marie Villamora for coming exam. Guidance for all USJR BSA and BSMA students who will take the qualifying examination level 1. For the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lourdes Abadia, Naluin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Ramon Cortez and family, William and Shoni Miranda, Chito and Grace Galang, Geraldine Chan, Lourdes, Segondino, Pura Ann Marie, Raimundo, Jan Alain, Joben Benedict, Neneth Cabrera and family, Terdes family, Jocelyn Abayan, Luciminda Yap, Hani Fritzi Yap, Christine Yap, Frances Joanna Yap. Birthday of Raquel Medalye, Benedicto Hodilia, Sister Teresita Laison, Postulant Saint Chauroen Margarita. For the souls in purgatory, Ernesto Fadrega Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Nenita Cabangitan, Rinaldo, Reverend Father Faustino, Memerta, and Milanio, Mila Rosario, Antonieta, Francisca, Igmedio and Cayetana, Pura, Jose, and Ben, Florence Castro, Chua Sr., Epimacio Martelino Sr., Toring Lambo, Agnes Nieves Celeste Lienos, Paulino Chopista, Vivina, Buenaventura, Juana, Perfecto Sr., Policarpa, Alessia, Paulina, Agustin, Benjamin, Jose, Bernadette, Angela, Leting, Ramon Sr., Monching, Gigi, Leseria, Felisa, Carmelito, Joveno, Amparo, Cirila, Vicente and Lourdes, Danilo Castro, Armando Fortus, Asim Omisivic, Frankie Lee, Leopoldo Chan, Apolinar Flores, Franklin Sison, Mercedes, Ramon, Dairo, Clara, Nicomedesa, Poliento, Danilo, Joselito, Aniceto, Perpetua, Roque Sr., Rosario, Placido, Ramon Sr. and Ramon Jr., Ponciano Sr., Alan, Peter Ilaya, Emeterio D. Chu, Rodolfo, Lorenzo, Mario Jimenez, Visitacion,
Maria Socorro, Rudy, Alan, Leticia Caballero, Leticia Sinangote, Fidel, Esther, Jose, Pura, Constancio, Elena, Susana, Esteban, Bienvenido, Cornelia, Chua, Pilar, Cariaga, Ipimaco, Martelino Sr., Zenon, Rofina, Eduarda, Maximo, Jennifer Ivy, Antonio Estrelleta, Edelberto, Leoncio Gapor, Jose, Mario, Mark Hill, Ernest Sr., Albert, Olympia, Jesus Sr., Felipe, Albert, Francisco, Dan, Erwin, Victor, Potenciano Saturnino, Eufemia, Maria Corazon, Erlinda Amparo, Marvin Milicia, Emmanuel, Epifania, Gaudioso, Sosima, Liberata, Dulce, Toribio Sr., Isidro Sr., Natividad, Gloria, Glenna, Grace, Ike, Heriberto, Delia, Jacinto, Cynthia, Conchita, Socorro, Teddy, Clemente, Carmen, Vanessa, Oliva, Carmen, Soledad, Timoteo, Camilo, Mary Ann, Vicente, Apolinario, Rosso, José, Pura, Constancio, Elena, Susana, Esteban, Bienvenido, Ava Yap, Cisenando Sr., Constancia, Fermín Sr., Leonides, Nadal, Jerónimo and Lydia Destua, Catalina Pusa, Baldomero Nadal Jr., Antonio Iyala, Oligario Madera Sr., Magdaleno, Rosalina, Avilino, Victoriano, María, Emilio, Jesús, Lerena, Eduardo, Gloria, Pedro, Flor. 40 days of Maximo Daclan, Angeles, Kabilan. First death anniversary of Rosenda Katapang. All souls in purgatory, the forgotten souls, and those who died of COVID-19. Manindog palihog. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Maigsoon maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kilun mo
Kaluy anong kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa ato mga sala, dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Magampo kita. Ginoo ayaw tagda ang mga kalapasan sa imong mga alagad, kami nga sa amo lang kaugalingon dili makapahimuot kanimo, maluwas unta tungod sa pangama sa inahan sa imong anak, kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga ako mahimong Dios sa tanang banay sa Israel, ug sila maakong katawhan. Gikaluy-an ko didto sa disyerto, kadtong miikyas, aron dili sila mamatay. Sa dihang nangandoy silag pahulay, nagpakita ako kanila didto sa halayo. Mga Israelita, gihigugma ko kamo kanunay. Busa gipadayon ko pagpaila kaninyo, ang gugma kong walay paglubad. Tukuron ko kamo pag-usab, ug magdasal kamo sa mga tambor, ug magsayaw tungod sa kalipay. Mananom kamo pag-usab ug mga paras didto sa kabungturan sa Samaria. Ug kadtong nagtanom, makakaon gayod sa mga abot niini. Oo, moabot gayod ang panahon nya ang mga bantay musinggit gikan sa bungtod sa Ephraim. Tana, mangadto kita sa Sion, ngadto sa Ginoo nya atong Dios. Nag-ingon ang Ginoo, pag-awit kamo tungod sa kalipay, alang sa Israel, ang labing gamhanang nasod. Awita ang inyong alawiton sa pagdaig. Giluwas na sa Ginoo ang iyang katawhan. Giluwas niya ang tanang nahibilin. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay, nga nagbantay sa iyang panon. Ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay, nga nagbantay sa iyang panon. Pamatiap ang pulong sa Ginoo, o mga nasod, isang yaw kini sa lagyo nya kayutaan, ug ingna, siya nga nagpatibulaag sa Israel, nagatigom karon kanila, nagbantay siya kanila, ingon sa usa ka magbalantay sa iyang panon. Ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Ang Ginoo maglukat kang Hakob, magluwas siya kaniya, gikan sa kamot sa iyang kaaway. Sa pagsinggit, mutungas sila sa kanumtayon. Sa Sion, magmaya sila ngadto sa mga panalangin sa Ginoo. Ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Unya ang mga dalaga magsadya o magsayaw, ang mga batanong lalaki ug usab ang mga tigulang. Ilisan ko ang ilang pagbangutan ug kasadya. Lipayon ko o gupayon ko sila, human sa ilang mga kasubo. Ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay, nga nagbantay sa iyang panon. Palihog manindog.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya mibiya si Jesus niadtong dapita ug miadto sa kayutaan duol sa mga syudad sa Tiro ug sa Sidon. Usa ka babaye nga taga Kanaan nga nagpuyo niadtong dapita miduol kaniya ug mituwaw. Sir, anak ni David, kaluy iintawon ako. Ang anak kong babae giyawaan ug nagantos pag-ayo. Apan wala motubag si Jesus, miduol ang iyang mga tinun-an kaniya ug miingon, papahawaa siya kay nagsunod-sunod siya kanato ug saba kayo. Unya mitubag si Jesus, gipadala ako ngadto lamang sa nawalang mga karnero sa nasod sa Israel. Apan miduol ang babae ug miiluhod sa atubangan ni Jesus. Sir, tabangi intawon ako, mingon siya. Si Jesus mitubag, dili maayo nga kuhaon ang kalanon sa mga anak ug ipakaon sa mga iro. Ang babae mitubag, tinuod kana, sir. Apan bisan gani ang mga iro, makakaon man sa mga mumho nga mahulog gikan sa lamesa sa galon. O si Jesus mitubag kaniya, inday, pagkadako sa imong pagsaling, matuman ang imong gihangyo. Ug niadto dayong gutlua, naayo ang iyang anak. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo, palihog manglingkod. May buntag kanyong tanan. Karong adlaw atong gisaulog, it is an optional memorial, pwedeng sa ulogon, pwedeng dili, pero atong gisaulog ang kapistahan sa dedication of the Basilica of Saint Mary Major. Kini usa ka basilika nga naa didto sa Rome, Italy. Unya usa ni siya sa upat ka major basilicas in Rome. The other three are Saint Peter's Basilica, Saint Paul's Basilica, unya kining Saint John Lateran Basilica. Nya usa ang ikaupat kining Saint Mary Major. And then also kining Saint Mary Major nga Basilica, usa ni sa pinakadako nga Marian Basilica sa tibuok kalibutan. Mga kaigsuonan, kining maong simbahan gitukod shortly after Mary was declared the Mother of God at the Council of Ephesus sometime in the year 431. So shortly after that, gitukod ang maong basilika, pahinungod kang Mama Mary, nga inahan sa Dios. Nya kini nagpamatuod lang, along with the other Marian devotions, Marian churches, kung unsa kadako ang atong paghigugma sa atong mahal nga inahan. Magkaigsunan, siguro nakabantay ta nga ang simbahang Katoliko daghan kay mga dagko, no, daghan kay mga nindot nga mga simbahan, mga nindot nga talan-awon. Ug tungod niini dili gyud nato malikayan nga nay mga tawo, for example, mga anti-religion, anti-church, anti-Catholic, or mga tawo nga wala mahibaw sa atong pagtuo sa may lang buhaton, no, gamiton ni nila aron sa pagdaot sa simbahan. Asa naman ang gitudlo sa simbahan? Gasayang-sayang lang na sila sa kwarta sa mga tao. Kung tinuod yun nga para na sila sa mga pobre, nganong dili man na nila ibaligya, no, kanilang mga dagko kayong simbahan, mga dagko nga unsa pa diha mga nindot nga mga structures, nganong di man ni ibaligya aron ihatag sa mga nanginahanglan ang halin. Mga kaigsuonan, this is a simplistic and myopic view of the church. Kini nagpasabot lang nga ang mga tao nga nagsulti niini kulang sa kahibalo, mahitungod sa nature sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Ug tungod sa ilang pagka-narrow-minded perhaps, wala mosulod sa ilang hunahuna nga daghan kayong institutions in fact sa simbahan nga nagtabang sa mga nanginahanglan. We also have a lot of missionaries all over the world. Kini sila mibiya sa ilang lugar, sa ilang pamilya, no, di biya lali mo biya, no.
dili gid lalim. So nibiya sa ilang lugar, sa ilang pamilya aron lamang sa pagtabang sa uban. Ug tungod nini, diri pa lang puntuha makaingon na ta nga ang simbahan para sa tanan. Of course, para sa pobre, pero para pud sa mga dato. Everybody is welcome in the church. And yet the church, no, even if ato na siyang, so to say, na-explain, the church is more than that. Usara na sa aspects sa simbahan nga angay natong i-consider. Tungod kay, there are other things nga angay natong tan-awon. Ang simbahan pod sa gugma. Ang simbahan sa katahom. Simbahan pod ni siya sa kamatuuran. Makaigsuunan, speaking of love, when you love someone, you are moved, you are urged from within, not from without. Walay nagpugos nimo, ikaw mismo. You are moved to express this love in whatever way you can. Para nimo, dili sayang ang imong gipalit, dili sayang ang imong gigasto para sa usa ka butang, no? Nga may mahimong gasa anang tawhana. Even sa mga butang dili necessary, tungod kay gusto nimo nga mapadayag ang imong gugma anang tawhana, no? Gusto nimo nga malipay siya, no? Like for example kaning mga mag-uyab, no? Love kay nilang usag-usa. For example, ang laki palitan niya og kwintas sa babae, necessary ba guna? Di man, no? Palitan ba niya earrings ba karon? Palitan ba niya og bracelet? Unsa pa diha? Palitan bag chocolate? Di man ni mga necessary nga butang. And yet they show kung unsa, they are expressions of his love for that woman. So mo na makita nato nga ingani ra pod, no? Gusto nato nga magmalipayon, no, kung dunay kining atong gihigugma. No, the same goes for the church's love for Mama Mary. Kani mga nindot kay nga mga churches nga gitukod in her honor, they are expressions of our love for her. So kana ang aspect sa love. And then ato lang sa gulo ning aspect sa katahom, aspect sa kamatuuran nga kining the church's purpose is not only to give earthly bread, no? Tabang sa mga pobre and all that, no? Di lang na about ang purpose sa simbahan, no? Dili lang na mao. Tungod kay it is also the church's duty to give the people the heavenly bread. Mga butang nga langit nun. Of course, when we speak of heavenly bread, we speak of Jesus in the Eucharist. But not only that, no? Even ang tanang mga butang nga langit nun, these are makonsider na to nga part ni sila sa heavenly bread, heavenly treasures. Meaning to say nga katungdanan pod sa simbahan ang pagtudlo sa mga tao mahitungod sa langit nung realidad. Kinahanglan nga makita sa atong mga mata, no? Kinahanglan makita sa atong mga mata ang mga realidad nga dili nato makita. Aron sa ingon makabaton tagkadasig, makabaton tagkaligon, makabaton tagpaglaom. Tungod kay sa atong pagsudong, sa atong pagsinati nining mga nindot nga butang sa simbahan, kita nahatagan og idea kung unsa ang nagpaabot didto sa langit, kung unsa ang himaya sa Dios. Thus, the church, as we see and experience, becomes a visible sign of the invisible and heavenly reality. Makaigsuunan, during the ministry of Jesus, he fed the 5,000. The 5,000 men who followed him. And of course, di lang ang 5,000 men, even the women and children yang gipakaon niadtong puntuha, no? Bag-oranan atong nabatian sa atong ebanghelyo. And yet, wala siya magpabilin lang didto. Siya mipadayon siyang pagsangyaw sa maayong balita, sa pag-ayo sa mga masakiton. O pinaagi niini iyang gipakita nga aduna pay mas importanteng mga butang kaysa kalibutanhon natong mga panginahanglan. Ug unsa ni mga butanga? Kini ang mga butang mahitungod sa gingharian sa Dios. And so sa atong pagsaulog sa kapistahan karon sa dedication of the Basilica of Saint Mary Major, kita nahimong saksi sa dako ug buhing gugma sa simbahan ngadto kang Mama Mary. Ug kining maong gugma dako kaayo
tungod kay siya man ang inahan sa atong Ginoo. Hinaut unta nga kini maghatag natog dugang kadasig aron mas mapalawom pa ang atong paghigugma sa atong mahal nga inahan. Amen. Palihog magtindog. Mga pagambo sa katawhan, miduol kita karon sa Dios ug kaniya atong isalig ang tanan natong gikinahanglan sa atong pag-ingon. Patilinghugi kami, Ginoo. Patilinghugi kami, O Ginoo. Alang sa atong simbahang Katoliko, nga mamahimo siyang sanglitanan sa pagtuo, paglaom o paghigugma, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa atong nasud, nga makabuot na ang katarong sa moralidad, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Nga ang mga masakiton, nga nataptan ni ining COVID-19 virus, makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Nga unta ang mga Salesian sisters nga nagsaulog sa ilang Institute Day diha sa panabang ni Don Bosco o Santa Maria Mazzarello, magpuyo diha sa pagkamakanunayon sa ilang bokasyon ug misyon, ug isip buhing monumento sa pasalamat sa atong mahal nga Birhen Maria, mananabang sa mga Kristiyanos. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa mga kalag, nga matuuhon, nga mihali na, nga makaambit na sa pagkabanhaw, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. O Ginoo, sa among paghalad nining among mga pagampo, kami malaumon sa imong gugma, nga kaming tanan makadangat sa imong saad kanamo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod.
Maigsoon pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa mga kamot alang sa pagdaig pagmaya sa ngalan alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok ng santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluyon santosa kini mga gasa ug gitugot nga ang amo mga espirituhanon nga sakripisyo maghimo kanamo nga gasa nga tunhay alang kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaaw usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo lang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magdaig kami sa mga kahibulungan sa imong grasya diha sa among pagpalandong sa kahingpitan sa tanan nimong mga santos. Sa pagsaulog sa handumanan ni Maria kanunayng Birhen, mao'y dako namong kalipay ang paghimaya sa imong gugma alang kanamo diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat pagkakahibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan ang tanan nga kaliwat nagaambit sa imong gugma nga walay kinutuban sa imong pagsudong sa kamapaubsanon ni Maria imong alagad imo siyang gibayaw sa pagkainahan sa manunubo sa tanang katawhan nga mao si Jesucristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Mangluhod palihog. Santos kayo ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mong espiritu aron pagsantos sini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipika, sumihatag niini ngadto sa mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang bagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa mga tinunan ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan ni ini kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo, si Kristo, siya mo balikani. Arong paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan inimpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga mga tubang ug mga alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francis among Papa, ni Jose among Obispog sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose Iambana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos na natuman sa imong kabubunton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga dahigon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi na Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga mahan. Diya sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahanturan. Amen, Amen, Manindog palihog. Karo magambo kita samahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuo, inisayuta maingon sa langit. Ang kalanon nga mo sa matagalan, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon na kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Kinunuan luwasa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos.
kay imo manangging harian, ang dahong ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoo Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaosab kanimo. Ipakita tang paginiksunay. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, ihatag na kanamo ang imong kalinaw. Mangluhod panito. Kinamawang Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, mula na ginapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ato karong ampuon ang act of spiritual communion. Itang tanan, my Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Sa nanglamay katuigan, ang tugon ni Jesus sa katawhan, magdinahalay dayon kitang anak.
bisan sa unsang pagmatuod, magpabilin siya ako. Pagkakon siya nakigatubang ka, Jesus. Magminamalay kita, maukini ang sugo niya. Katagang tagbili, ang kinabuhi sa usag-usa. Magminamalay kita, himuon ta kining kinaiya. Buhaton ta sa kinabuhi ang sugo niya. Magminamalay kita, maukini ang sugo niya. Katagang tagbili, ang kinabuhi sa usag-usa. Magminamalay kita, himuon ta kining kinaiya. Buhaton ta sa kinabuhi ang sugo niya. Buhaton ta sa kinabuhi ang sugo niya. Palihog manindog. Magampo kita. O Ginoo, dawata ang sakramento nga nagasaulog sa handumanan sa pagpasakit o pagpakamatay sa imong anak. Kininggasa sa iyang gugma, magdugang unta pagpulos sa among kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod. Oratio Imperata against COVID-19. Kitang tanan, God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, health of the sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roch. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Palihog manindog. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kaninyo ang makaagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos na ang misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.